Palihog manlingkod ay buntag sa tanan. Maayo gyud ang buntag kung kita magsimba sa Dios kanunay kay mao gini ang katuyuan niya nga ato siyang simbahon sa kanunay. Mga igsoon, ang atong ibanghilyo nagahisgot kini sa walay pagtuo sa iyang mga igsoon ni Ginoong Hesukristo. Atong mabasa diri sa San Juan Kapitulo 7, atong ipadayon sa 3 paingon sa 5, nagaingon diri mga igsoon. Sa 3 nagaingon diri nga busa ang mga igsoong lalaki ni Jesus miingon kaniya, biya dinhi og lakaw ngadto sa Hudiya aron ang imong mga tinun-an makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila dili magpasundayag diha sa tago, kay nagbuhat ka man niining mga butanga. Hala, ipadayag ang imong kaugalingon sa tibuok kalibutan. Kay bisan gani ang iyang mga igsoon wala mutuo kaniya. Mga igsoon, sa pagministeryo ni Ginoong Hesukristo, ang iyang mga igsoon wala mutuo kaniya. Mausab na sa atong kaugalingon, atong pagpangalagad sa Ginoo. Bisan ang atong kaugalingong asawa, atong mga anak mo makig ribal sa Ginoo, busa angay kita nga mainampuon. Amen. Kay sa pagampo diha makita nato nga ang Ginoo nagpamuhat sa atong mga igsoon. Dili sayon ang pagpangalagad sa Ginoo. Daghan ang atong maagian, daghan mga pagsulay. Mo na gingon ako, bisan ang atong kaugalingong pamilya musulay nato. Moabot ang panahon nga ipagpili ta mangalagad sa Ginoo ug ang pamilya. Moabot gyud na mga igsoon. Sa akong pagpangalagad sa Ginoo niabot na nga mingon ako asawa, adto lang sa simbahan pirmi kay naaray mo dagway ito. So, mga igsoon nga lisod. Pero kung kita matinud-anon sa pagpangalagad sa Dios, tabangan ta sa Ginoo og iya gitang di kita niya pasagdan. Bisan atong usay mapabayaan ato atong pamilya, pero ang Dios nagatiman sa atong mga pamilya kung kita matinud-anon nga nangalagad diha kaniya. Sa itong ibanghilyo mga igsoon, diri sa Kapitulo 25 nag-ingon diri nga ang Mesiyas daw moabot nga dili nato mahibaw-an. Nag-ingon diri sa Kapitulo 29 nag-ingon diri, apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya og siya man ang nagpadala kanako. Diri sa Kapitulo 28 mga igsoon nag-ingon diri, samtang nanudlo si Jesus sulod sa templo, sa kusog nga tingog miingon siya, nakaila ba gayud kamo kanako? Og nasayod ba gayud kamo tagadiin ako? Mga igsoon, ang mga katawhan nagduha-duha nga si Ginoong Hesukristo mao ang Mesiyas. Nag-ingon diri mga tao, nasayod kita kung tagadiin kining tawhana. Nag-ingon sila, apan ang Mesiyas muanhi nga dili wala kita masayod ung tagadiin siya. Busa si Ginoong Hesukristo sa kusog nga tingog murag suko ba nga, nakaila ba gyud kamo kanako? Og
nakahibalo bagid mo asa ko gikan. Munang ang mga tao nga nagsudsunod kaniya nakahibaw nga naghimo si Ginoong sa mga milagro apan nagduha-duha sa pagtuo nga si Ginoong Kristo mao ang manluwas. Busa mga igsoon diha sa atong kinabuhi nagtuo ta nga si Ginoong Kristo musangkap ug mo hatag sa tanan natong gikinahanglan ato kanang tuhuan kay sa pagtuo naa ang paglaom. Kung kita nagatuo nga si Ginoong Kristo magahatag sa tanan natong gikinahanglan ato kanang tuhuan sa kinasing-kasing gayud dili ta magduha-duha kay ang pagduha-duha mao kana ang makahimo kanato nga dili matinud-anon diha sa Dios. Kay ang pagduha-duha wala duha-duha dili matinud-anon. Usa mga igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo kinahanglan gid ta nga matinud-anon bisan unsa man ang moabot sa atong kinabuhi mga pagsulay kay ang Dios andam kanunay sa pagtabang kanato musapwang kanato sa tanan nga kalisdanan walay pangayoon nato sa Ginoo nga dili niya ihatag kanato pero sigon sa makaayo kanato. Kay kung mangayo ta nga mga butang nga makadaot kanato di mutugot ang Ginoo usa makaingon ta usahay nga sa atong pagampo nga wa man tubaga sa Ginoo ang akong pagampo basin og kanang imong giampo dili makaayo kanimo usa dili kana tubagon sa Ginoo kay ang Dios dili gusto nga iyang katawhan mahimong alaot busa kung kita naay mga pagampo nga wala pa tubaga atong hunahon nga siguro dili pa ang panahon. Kunang sa ebanghelyo si Ginoong Kristo wala pa moabot ang iyang panahon nga siya ipadayag sa kalibutan. Kunang daghan pa ang nagduha-duha sa pagtuo kaniya nga isip usa ka Mesiyas apan kita mga igsoon mga alagad sa Dios ipadayag na sa ato ang tanan kahibalo na ta unsa si Ginoong Kristo sa atong kinabuhi siya ang atong manluluwas siya ang nagluwas sa kalibutan busa angay kita magpasalamat sa Dios sa tanan natong pagabuhaton dili kay magpasalamat kita kay nadawat nato ang atong gipangayo bisan wala pa nato madawat angay ta magpasalamat kaniya nato ebanghelyo palihog manindog